Nagmalampuson ang 11 virtual pageant sa Miss Cagayan de Oro. Atong siren ang highlights ni ini pinaagi sa report ni Cyril Chavez. Mabulukon, sadya ug lingaw ang nahitabong Miss Cagayan de Oro 2020 Virtual Coronation Night kagabi. Diin napakita sa 8 ka mga Cagayanong kandidata ang ilahang kaanyag ug talento sa digital space. Kini ang 11 virtual pageant nga gipahigayon sa Cagayan de Oro, subay na sab sa new normal nga epekto sa pandemya sa COVID-19. Tulo ka mga inilang personalidad ang judges nga mo'y nagpili sa Miss Cagayan de Oro City 2020. Usa na dinhi ang Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy, Mr. Oliver Victor Amoroso. Miss Universe Philippines 2012, Hemelin Escudero Tamayo, ug ang chairman sa Board of Judges, ang icon sa fashion design sa Pilipinas nga si Rene Salud. The candidates will be judged according to this criteria. Physical attributes, 30%. Poise, grace, and carriage, 30%. Intelligence, 30%. X factor, 10%. For a total of 100%. Nagpakitang gilas ang mga kandidata sa virtual stage ug dayag ang ilang kaanyag, ilabi na sa swimsuit ug long gown competition. Best in swimsuit and long gown si candidate number 6 Jeza Relevo ug best in design si candidate number 8 Kisi Lagang, pinaagi sa iyang designer nga si Joshua Gibune. And this year's best in swimsuit is candidate number 6. Ug una natapos ang kompetisyon, giharanahan ang mga kandidata ni Kapuso Hank Rodjun Cruz. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Misamot ang kakulba dihang gitawag na ang top 3 gikan sa 8 ka kandidata. Pasok sa top 3 si candidate number 6, candidate number 3 ug candidate number 1. Gisundan gilayon sa final question and answer portion ug ang napiling Miss Cagayan de Oro. Candidate number 6. Si Miss Cagayan de Oro 2020, Jeza Relevo nga taga Barangay Bonbon, ang Miss Cagayan de Oro 2020, ang 11 virtual beauty queen sa syudad. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.